Kung maguba ang health system sa Manila, dili na makaya sa mga hospital ang pagdawat sa mga bagong pasyente. Ang mga doktor o mga nurses mataktan na usab. Sa tanaw nimo, makaya ba sa medical system sa Bohol kung mubuto kaning maong sakit sa atong probinsya? Mao nga ang agresibo nga pagpugong mao ang yawe sa pagsumpo ni ini nga virus. Kinahanglan nato kining pugngan aron dili mo abot sa Bohol tungod kay wala tay igong lugar, wala tay igong ventilator ug labaw sa tanan, wala pay tambal kontra sa COVID-19. Ang maong virus dili mulihok. Ang mga tao ang mulihok. Ang virus dili makatakod sa iyang kaugaling. Nanginahanglan kini sa mga tao isip mga tagadala pinaagi sa lagsik sa lawa. Mao nga kinahanglan natong ihunong ang paglihok o pagkatap sa virus. Kinahanglan padayunon nato ang community quarantine samtang wala pa mahunong ang pagkaylap sa maong sakit. Mausab na kinahanglan nato nga sundon ang social distancing. Ang away kontra sa virus wala sa mga ospital, kundili naa sa mga kalsada ug sa atong mga kabaranggayan. Ang pagpanalipod sa sakit naa sa inyong mga kamot.